Pre, ako ana, chika kayo. Putek kamay, mingawa ba ning turnoana? Bis, gwapo kaya kumuturo, piting sinawa. Kabit yung chicks, ano ba? Tapos gawa ni mo, pre, inay-inay, rapod, sinaw ba kayo niya kumotor? Magasgasan lagi niya. Uy, sorry good pre. Ipakuratan nakita ka? Pakuratan bitaw, magasgasan niya akong motor. Maot ba kayo na yung motor, oh? Ako na yung tumba, Jud. Nagusa ka dire, pre. Masayro ligo karon pre. Pajugi pambaon nun adlaw ba? Tapos gawa, masayro, way mo sakay nga na yung drinay ba, noy? Di mo ko magingana pre kung masayro ko. Bantay, bitaw ka, tarong nga nagparking. Tado ni. Nya pre, kapila na makarakabiyahe karon? Ta, kaluyan sa Ginoo, pre. Wa pa jud taon. Ganina na ko sig turno dire. Nya niabot pa jud ka. Wa pa jud pasahero. Tus na lagi pasayro karon pre. Need ginang kwarta karon ba para na ko'y pangbaon ba? Babe, yato sa og salon, babe. Let's gawa. Ang nabot ra kalit dre babe. Patod ko sa mo salon, babe. Kina ko duty. Speaking of, babe. Yab mo, pre. Awa na ibala ni noon niya nga uyab ta. Ikaw manggod pre. Uyab bitaw me. Ay nagsaba, tutor niya. Babe, panakain naglain babe. Abot tumi sa kauban ron ba? Mulawan ko ani. Kaulaw, di ko ni mo, ha. Bayrin na yung reader. Babe, ayo ba? Judy tabi yan eh. Saan ako magbayad sa motoran ni Ron? Sus, Ginoo ko. Namayot ra para itigbayad siyang motor, pre. Ay, nagsaba pre ha? Kung magpabuang-buang ka, musaba jud ko. Kaya nana ko sikreto sa inyo, ay jud pabuang. Oy, mga pre! Oy, pre! Nakaturno na yung mga ay? Iwa mo niyan? Lagi, pre, pero wa pa lagi pasahero. Uy, Dong! Masayro! Malay ka Dong! Ala nga, naka-reader na, pre. Naitigbayad ba? Unsay ba pre? Pre, ilong ba? Pre! Sa muka, jud mo. Hindi lagi ko magsaba. Kuan, pre. Yang papa, yang papa. Ah, sa papa. Yaya ni mo doon kay mong papa nagbayad. Kami ani, baguod yun Miss Binulan ani ba? Ay, kana, pre. Inutang man na sa baw. Ay, lagi, pre. Duda yung kaning dudong ba? Pungan man yung permintis pare. Ilig, magsaba. Kuan, pre. Kaning binulan siyang kuan. Baba. Babae. O nya pre, kapila ni mong biyahe ron. Na, nangadlawon ton kog mata, pre. Kay para makaturno lang. Abi na kog dagan kay pasahero. Wa man di ay. Niabot pa dyan ni si Dodong. Kay wala daw sa ipang bar. Ay, lagi pa. Baon ba? Baon. Unsa man ka? Baon ay baon. Yatay, ganina ram nagtinurno diri pa wa man gyud pasahero. Mas maayo pa siguro mag-shot na lang ta. Shot. O shot ta. Saman. Uy, pasahero. Piti kayo. Pre, ako ana, chika kayo. Mo na. Ako na. Ay, naman di si Kuya dari ako. Sa iyahan na lang kumusakay. Ikaw, pre. Ako'y mga to dana, pre. Nausa mo? Kalasgaw mo, ako'y mo na ako anang mangod. Speaking of manghod, pre. Ako'y mga to dana. Kabaluwi ako sa mga sekreto. Dong si parin lipat na dong kay ganina labi ng buntag na eh. Kalasgaw, madali pa kong mangod ani ba? Kung ako'y salig ani. Abi, pitiya sa manghod di Dudong, oy. Ako yato dana, pre. Ikaw to na pre, ikaw to. Ako talaga na pre, ako'y salig sa inyo ha. Mangod ako na. Ya, ihatod kog gym mo liyabi. Oh, awa pre ha, sa kuha ginaman patod ang mangod. Ikaw mo ato, do. Isumbong na ko yung mga sekreto. Sige pre, ikaw hatod sa akong mangod eh. Wala ka kabalo sa akong sekreto. Diyan na ko ipatod si Moa ba? Say, siya lang sakay sa'yo. Uba, man akong motor dahil. Kana pre, Yatod pre. Yato na ako, pre. Yatod pre. Duda yung kaning dudong ba? Wag nagyo ni sekreto ni. Na, pre. Yato na ako, pre. Sige pre. Dong, ako na bala si manghod, dong. Ya, pare.